Mabukid na Kung gipuy-an, Lisod ka ayaw agad kanan, Nagkong watulat kay latayan layan, Paing sa kabuhi kiran. Supay na Kung panahon na maluwa na isuhan. Mike Day Watulisod Kasapaan Lingit-lingit sa kadahilan Basilong nunay baksan Kini akong kinabuhi Usahay magsugan kami May Baki Os, huwag mahal. hayag. Kalipay. Magsige lang akong dagat. Pero among niyong nagtuway-tuway. Nagbalon Pagkanduay Tuba. Tuba day. Panahon kami makasanggi. Among mais. Nagtapulitin Pero kami nag-uupang. Ikaw tirahan Ako nga day. Kalipay. Bigkaroon sa kabutiran. Muna yung lyrics na ito Day, taro nga ba? Tagay, tula po bertanduay. Duway Maupili akong kinabuhi Usahay magsudan kami Baki! Pero kami nag-uputang. Sa tindahan Maudili among kalipay. Bigkaroon sa kabutiran. Gusto rin Magaling na ulan ito tagay, tula po Bertanduay Agay Igo Naday Basig, Ikaw ang mamatay Igo ng paan gusto gisakitan ning o daghang salamat. Dito sa layong bukid May payag kami nga gamay Taro nga day. Kuyo dito si nanay lang si tatay Kata na eh ang imong trabaho lato-lato Damo ng bigo damo ng ligo pabaylo at kumaylo Initan ng laki Anan Initan ng laki Gwapo Initan ng gwapo Laki. nag-uban yan lalaki Laki. Skip yung guys ay nagpausap Kay na- kay nagparito Dilitanan dilita ng gwapa bukutan Dilitan ng buotan Guwapa. Buban Pagwapa, guwapa. ay ang kasing-kasing walay batas dilita ng matso gwapo dilita ng gwapo matso Ang umbanda ko man o Buyon. pero lang tawa mo gamay kaayo La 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 Lola Deskoran ang bailihan na giguran sa kalubinan aliwala sa kalubinan Deskoran musayaw bisag Kadaruhan musayaw pa bisag kama isa Wow! Medyo gawin o ugas pa!
tungod sa kabalakan. Iyang buhok ng labong tetenan. Labong na gamit. Lalabong na Kalabong na, yan ang impisan. Ibig labong na himong yun. Baile. Baile. Siya. Dahil ito na rin. May tayo mo pa ang tunay na. As kang di malasa, walay buhok ni tubo. Dito kang hinoon siya o kaspa. Yes. Iyang cha-cha. Teng, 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 teng. Yawag, hindi. Ang pang... Ano? Sa'yo, sa'yo. Terereng, terereng. Ang tubagi dala si Binilibin. Tang, tang. Krrrr. Tang. Tarang, tek. Bahali na. Lalami sa bahali na. Asa may padulong ng tono? Padulong Mina siya, Usmina. Hindi na yung kumuusap. Tira mo ang microphone ba na? Ah, kana.